Mga katuba, nakasalagma gid may kuan mga katuba. No, mga good size nga isda. Mga katuba. Muna akong partner mga katuba, si Marjon Pakino. O si Pantansyong. Good morning mga katuba. So, karon mga katuba. Manggin may lingaw, balik na pumig dagat anay, padagat gyapon may mga katuba. Kay marumi mong lingaw. So, hindi na mga katuba naglaga ko og kuan. Ukot na walang mabidyohe. So karon akong ipatanaw sa inyo tong kay naghinlo mi og kilawon og ang magsugba pun mi ba. So intro muna tayo mga katuba. Nara mga katuba no. Hinlo nagkilawon. Ay ni panggutom na may mga katuba. So, takan kami balon ani mga katuba, mga katubaw. Ano po ni mga katuba? Napay tubig. So, bigya po ni mawala sila saging mga katubaw. Lalagyan po ni saging. Naiilis. Limon o limon. So, napagido, daghanas limon oy. Kasi napay ko ano, tanglad. Ni balon ya po ni. Oh, napay kaldero. So, karon naghaling ni si Tatay Fidel. Nara mo kuan. Sipkok. May buhaton lugar nimo ni karon magtula. Tula ko. Wow. Tapos yung kahoy. Ako gyapon sa tabangan karon mga katuba. Nara dire may maghaling mga katuba. Dire. Sada kay ang sugangan mga katuba. Mo na ko karatan. Oh. Sada kay sugangan mga katuba. Diskarte sa dagat mga katuba. Oh. So, lambat ito mga katubaw. Sa ada kay dagat mga katubaw. Linaw kayo. No? Napay giapas mga katubaw. Giapas amo ah. Ako ng pader. Dito to yan. O si Marjong Pakino. Mga katubaw, among sugangan no. Pagkanindot. So, hinluan pa namo ang kuan. Isda nga amo ang tulahon. Oh, piti na mga katubaw. Ito na ron. Oh, ayan. Kita yung diskarte basta nas dagat mga katuba. Kung diskarte nga mabuhat yun mga katuba. What? Si tatay oh. Napunta ko ng tambang. Ini siya mo'y nagplano anak. Lo pa sila. Shout out tayo sa taga Maasin Liti no. Oh, pader. Yung order yung kay Ginko. Mga katubaw. Napas ang akong pader. Dahil si Bubords. Bubords. Odto. Ako papa no. Si Antoy. Yan ay kumpare, Tatay Fidel. Diskarte nga. Ada kayang sugangan mga katuba ba? Yakin naman sa easy. Sada kay dire sa dagat mga katuba kanang lagi tinula. Di ba tay? Mga katuba, nakasalagma gid may kuan mga katuba. No, mga good size nga isda. Ito.
Lagmag may mga 5 kilos. Ano yung partner guys oh. Mga katuba. Ano yung akong partner mga katuba. Si Marjon Pacino. Kung si Pantansyong. Mga katuba oh. Mga 5 kilos po siguro na eh. Sobra na mga 5 kilos mga katuba. Lagat kami mga katuba no. Katuba, naka-jackpot na naman mga katuba. Kaduhang lagat. Mga katuba oh. Maurag yapon. Itong pormerong kuha kanina mga katuba nara. Wow. Wow. Jackpot na naman mga katuba no. Oh, si ang partner ko si Marjon. So nakajakpat na naman kami mga katuba no. So inyo maglambatay gyapon isla oh. Ulaw man kita kamera mga katuba. Mga katuba mong nakuha mga katuba oh. Oh my god! Wow! Sa grasya nga imong gihatag sa amo. So mga katuba, pasensya na, hindi yung natapos yung pagkain namin, hindi nakuna ng video. Kasi biglang namatay yung cellphone ko. Kasi no, full storage na. So mga katuba, diha ata toto mga katuba no. So daghan kayong salamat o daghan kayong salamat sa inyong paglantaw sa akong video no. Ug shout out ko sa tanan viewers o subscriber na o sa mga followers, lalo na sa mga OFW dyan. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ingat kayo palagi idol. God bless.